Maayong buntag mga guys. Pag niya mi sa area karon sa maharbisan. Mo ni mo ang palibot o sa mga kinaiyahan o nindot nga kinaiyahan mga idol. O ay bukid niya may pagsubang sa adlaw mga idol. Bago rami naka trip de sa mga unit mga idol sa mga harvest. Um, don't forget to like and share mga idol sa Facebook page na ko sa Loy Okay o sa YouTube channel sa Lloyd Okay. Please subscribe ko ang YouTube channel sa Lloyd Okay mga idol. I-search lang Lloyd Okay sa YouTube. Sa Facebook page Lloyd Okay. Daghang salamat mga idol.